The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Kings chapter 8 verses 60 to 61, that all the peoples of the earth may know that the Lord is God, there is no other. Let your heart therefore be loyal to the Lord our God, to walk in his statutes and keep his commandments as at this day. James 1:22, be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Exodus 19 verse 5, now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine. Galatians 6, 7 to 8, do not be deceived, God is not mocked, for whatever a man sows, that he will also reap. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. John 14:15, if you love me, keep my commandments. Acts 5:29, but Peter and the other apostles answered and said, we ought to obey God rather than men. 1 Corinthians 9:27, I discipline my body and bring it into subjection, lest, when I have preached to others, I myself should become disqualified. 2 Corinthians 10:5, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought into captivity to the obedience of Christ. Proverbs 25:28, whoever has no rule over his own spirit is like a city broken down without walls. Before we start our Bible study, sama sa nandan, kinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napawag itay mga sala nga atong nabuhat ni ining adlaw. Ato kining isugid aron sa ingon niya na dili kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. This is our routine, and in fact this is our SOP. Gikinahanglan ang atong paggamit sa prinsipyo sa rebound technique nga mao ang pagsugid sa atong mga sala. Kaya ang original nga pulong to confess dinhing maong versikulo is homologeo. So atong i-homologeo ang tanan natong mga sala nga nabuhat aron sa ingon niya na kini mapapas kini og makapadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga magkatudlo usab kanato ang balaang Espiritu Santo. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, by the way, ayaw kalimot nga kadtong imong gihinganlan, imong nang gisugid ngadto sa tubangan sa Dios, gipasaylo. O nga kadtong mga
sala nga imong nabuhat nga imong nakalimtan, okay, forgotten sins, i-appeal to sa pagpasaylo sa Dios. Mo kanay prinsipyo diha sa rebound technique. O kanimo dili pa magtotoo, an unbeliever, wala ka pa may Kristo di sa mong kinabuhi, gimanduan, giawag ka, giagda ka sa pulong sa Dios, nga imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong bugtong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa, magandam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lainaw sa mga higayon nga kami magapahimulo sa imong grasya sa pagtuon sa imong pulong. Nagampo kami nga ang ministry sa Balang Espiritu Santo magalihok na karon og sa tudlo kanamo sa tanan nimong kamatuoran, og nga kami magkaton pagdugang nga mga pulong o mga kamatuoran diha sa imong sinulat nga mga pulong nga among pagatunan. Ubani kami karon tangtanga mga babagan niya sa mga nauna, aron kami maka-focus, makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga suki, o kaninyo mga bag-o pa, welcome. Kaninyo asab nga mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers, giabi-abi kamong tanan, o hinaut nga magbaton kamo bukas nga pangunahuna, an open mind, samtang kita nagahisgot, nagatuon, nagatuki bahin ni ining atong tun-anan karon nga atong giduputan, the plan of God. Okay? Now, kagahapon, naghisgot kita, may tungod niya itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, unsa man ning maong formula? Kining maong formula, natukod kini human malaglag ang tao. But pasabot, una natong ginikanan si Adan ug ang babay dito sa Harden sa Eden. Sultihan sila, gipahimangnuan sila sa Dios, samtang dito sila sa maong paraiso. Kamo makakaon sa tanan ng mga bunga, sa tanang mga tanaman dinhi sa paraiso. Ala, kaon kamo. Gawas lang nining usa nga niya dinhi sa taliwa. Nga diin ang bunga niya na nga maong kahoy, mao kanay bunga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan. That is the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Now, sa atong naibawan, of course, kini sila si Adan, ang original yung mga nga nila, sa wa pa sila tawga og Adan og iba. Ang original gyud kung imong tun-an ang Biblia, ang original nga mga ngalan nila, ang original name ni Adan si Ish, I-S-H, Ish. Okay. Og ang ngaan pod original sa babae, si Isha, I-S-H-S-H-A-H, Isha. Now, niadtong higayuna nga gisultihan sa Diyos, kakaon kamusta ng mga bungas, tanang tanaman, kahoy ni ining paraiso. Gawas lang niya ng usa. Kay sa adlaw, paminaw kamo, sa adlaw nga kamo mukaon niya na, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod kamo.
Mao na original gyud, corrected translation diha sa Genesis. Dying, thou shalt die. Dying, in the process sa imong pagkaon na magkaanam kag kamatay. Thou shalt die, o mamatay na siya. You see? Ang ilang espiritu, of course, di man mamatay ang espiritu. Ang buot pasabot, dili ang ilang lawas mamatay. Ang ilang, tawhanong espiritu, human spirit. Kaysa original gyud, wa pa sila malaglag, tulo man ang komposisyon nila ni Adan ug ni Eva. Nila ni Is ug Isha. Lawas, kalag, o tawhanong espiritu. Mao na gitawag sila originally as trichotomos. Okay? Sundan hindi ka muwas passing. Trichotomos sila kay tulo ang ilang komposisyon sa ilang pagkasila. Okay? Diha sila of course, perfect relationship ngadto sa Dios. Okay? Wa pa man sila sala. Wa pa man sila malaglag. So karon, ang ila lang yung naibawan, mao ang hingpit nga maayo, nga mao ang Dios. Wa sila pag-ila og dautan. They never had any knowledge about evil. Wala gid sila alamag. They have no clue whatsoever unsa ning evil, unsa ning dautan. Ang ilang naibawan lang yun ang maayo. Hingpit pag yung maayo. Nga mo ang Diyos. Nga mo ito gidindan sa Diyos. On the day that you shall eat the fruit of it, dying thou shalt die. Mo ka ito gisulti sa Diyos. Kanila. O, sa may nahitabo. Lihok dayon ang yawa nga si Lucifer man na siya kanhi. Okay? Sinaligan gud na sa Dios. Usa ka mabulukon, makabibihag, kuyaw gyud manulti kadto si Lucifer. Gipaw nga iyang suga kay Lucifer means light bringer man, nagadala og kahayag. Karon sa pagkalaglag gumikan sa iyang pagkagarbuso, buot siyang nag-ambisyon siyang buot siyang mahimong Diyos. Nagkaroon. Gipaw nga mao suga. Nagkaroon, he is the prince of darkness. Kangit-ngit na si Yawa. Okay, Yawa na iyangan, dili na Lucifer. Sa mga katuning sword kini si kanang Yawa, Satanas, ning sword siya sa bitin. Has. Sa mga bulanon, gitawag naghas. Gisudlan niya ang has. Makasword man itong mga bitin, makasword man sila mga tao baron, kanang hayop baron, gisudlan niya ang bitin. Mao ito iyang gigamit sa pag-tintal nila ni Is o Isha. Karon, miingon kining bitin nga Isha. Si Isha mo iyang gidool ko na kay nga naman dili man si Ish. Tungod kay si Isha sa Bible study ni Kristo dito sa paraiso, may pagkatapuan mo tambong sa Bible study ni Kristo. The Lord Jesus Christ was conducting Bible study every day in the cool of the day dito sa paraiso. Si Ish kugihan mutambong. So daghang doktrina si Ish. Kapan kani si Isha lagi na pagkatapuan mo na mas mga bulano no. Absinos to si kanang Isha. Sumino siya doktrina. Mao to'y giduol ni Satanas. Kini may akong duulor kay wala ni alamag kayong doktrina. So karon unsa may gisulti sa Yawa o ni Satanas. Oy, Isha, dali record. Unsa may gisulti sa Dios ninyo? May tungod ning kahoy. Okay. Gisultihan mi sa Dios nga ayaw mo kaon niya na. Bisas paghikap niya na. Uy, natuwa na. Iyang gidunggangan na. Huwaman mo ingon ang Dios. Ingon ba ang Dios nga bisag paghikap? Wara ba?
Wa kinigong kuwang kag doktrina, kuwang kag kamatuoran. Bisag unsan lay mo isulti, magyama-yama na lang ka. O yama-yama, nagyod to si isa pa yung bisag paghikap niya na mga matay kami. Tua. Pilde. Laglag. Kay mikaon man si isa. Kaya gikumbinser magyod siya wa. Uy, dili siya. Dili mo mamatay, uy. Hibaw mo nganong gidid-an mo sa Dios nga dili pagkaon niya. Hibaw mo? Kay dili buot sa Dios nga kamo mahimong sama niya. Nga maabri inyong salabutan. Unsa? Mahimo kamong Dios. Mapare, nakaron. Nada si Isha. O, unsa? Ingkaon ba? Kaon mo lang. Dito, miingkib siya dayon sa dili ra ba to apple, dili ra ba to mansanas. Wa ra ba ang original nga pulong sa Biblia nga it was an apple, no? Bunga lang sa kahoy. May gisgutan. Originally. So, muna. Mikaon si Isa, ang babae, o nalaglag. Diha, patay spiritual. Kung sabot pa sabot. Hingpit ang iyang pagkaimulag gikan sa Dios. Totally separated from God. She was declared dead spiritually. Nawata mag-isig itong physical, ha? Kaya katong pagsulti sa Dios, pagdili kanilang pagkaon yan to, dili man to ang kamatayong physical ang butbasabot sa Dios. Kamatayong spiritual. Ang buot pasabot, dili kayong espiritu na matay, kaya di man mamatay ang espiritu. Ang buot pasabot, yun niya ng phrase nga, spiritually dead is completely, totally separated from God. So in other words, diha, wa na'y lambot ang tao sa Dios. O ang Dios, wa na'y lambot nila. Namoto. Naon sa may nitabuon sa lalaki na si Adan. Si Ish, dili pa mo siya dan sa pa siya malaklag. Mingkaon po ka na kumbinser man sa iyang asawa na si Iba na karon. Ay Dan, dali sa. Ay Ish, dali. Mingkaon ko. Uy, mingkaon ka? Oo. Kay gingnan ko sa iyawa nga. Gidid-an ta din pagkaon kay dili buot ang Diyos nga mahimot ang parihan niya. Amo ba? Nadani usab kadtong si Ish o mikaon po siya sa maong bungas kahoy. Silang duha na nga laglag. Diha. That was the fall of man. Diha. So mikuyanap na karon ang sala sa tibuok kalibutan. O mao ni mitungha dayon ni formula Adam's original sin plus old sin nature. Kaning tapot naman ang kinayang makasasala. Human sila makasala, hing tapot. Diyas tanang silda silang kalawasan. Sama usap ka na to. Nga mahimugso taning kalibutan na. Tanang mga tao, tanan. Nawa ko magisgot og mga magtotoo. Kaya once nga magtotoo ka, mahimo kang Kristohanon, dili ka na mapiktahan ni ining kanang Adam's original sin. Apa na ang OISN? Natiwan niya, wa ako magisgot nga mawa na ng OISN na ang OISN yung tapot na kalawasan sa tanang mga katawhan. Okay? Ang Adam's original sin mutapot ug mo epekto lamang kini ngadto sa mga dili magtotoo. Sabtag na. So this formula applies to all unbelievers. Okay? Hangtod nga ikaw mutuo o mudawat sa kaluwasan, then makaiskapo ka na niining Adam's original sin. May kaiskapo sa ikaw sa spiritual death. Apan di ka kaiskapo sa kinaiyang magasasala. Kay ning tapot na ka diha, gikan sa mong pagkatao nining kalibutana, hangtod sa mong kamatay. Physical ang buot pasabot. So, mo na.
ang formula kung malikon, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Now, kagahapon nag-isgot usab kita sa kinaiya sa tao. Ang kinaiya sa tao, paminaw na gyud nini. Man's essence is in his soul. Ana sa iyang kalag, dili sa iyang lawas. Okay? Now, unsa man kadtong mga attributes of man? Well, we mentioned about the self-consciousness. Imo pagkalinggat sa imong kaugalingon, nga buhi ka, kanang nagaginawa ka pa, self-consciousness. Ikaduha, mentality, ang imong pangisip, panguna-una. Ikatulo, ang imong kabubuton, volition. Ikaupat, ang imong conscience o tanlag, your norms and standards. Ug ang ikalima, ang imong emotions or pagbati. Mao na ang mga kinaiya nato, mga tao. Okay? Now, diin man nato ni makatudi. Mangutana ka. Diin manguna nimo makatudi. Diin, gikan lamang sa balaang kasulatan. We learn all these from the scriptures, which is our textbook. Okay? All truths, tanan ng mga kamatuoran, ana lang gyud nato makaplagi diha sa Biblia. Sabtag na. So mo ito, ang atong isgutan katong mga unom ka mga pagsugyot o propositions that are prerequisites to understanding the Bible. Okay? Aron kita makasambot, kanang mahawanan ng atong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, then we have to learn these 6 propositions, mga sugyot, nga ang nagunagi niini nga ang Dios anaa. Anaa ay Dios. God exists. Ikaduha, God reveals Himself. Ang Dios nagapadayag sa iyang kaugalingon. Ikatulo, God makes sense. Ang Dios undanon. Iyag yung isiguro nga ang tao makasabot kinsa og unsa siya. He sees to it. Iyag yung sigurohon that man can understand who and what he is. Mani kadua ay katulo. Ikaupat, nga ang Diyos ana ay plano. Okay? Na siya plano. He has a plan. Ug ang ikalima, nga mosunod, ikaw ang tumong ni ining iyang plano. You are the object of His plan. Ug ang ikaulong, you owe God a hearing. Utangan ka sa Diyos. O pagpaminaw kaniya. Now, okay. Kung bahin na gani ning mga butanga, nitungha ning relihiyon, nitong pagkalaglag sa tao. Nila ni Adan, o ni iba. Adan, o iba ng ilangan. Dili na isog isa. Mitungha ang relihiyon. Now, ang relihiyon sa alang kaniyong mga bag-upa, nga wapag yo'y kanang background bahin ini. Ang relihiyon, mao ni kinagrabihang butang nga may tabo ni bisan kinsa. It is the worst thing that could happen to any human being. Sabtag na. Religion all started, no di naman yun, di kay dito lang sa hardin sa Eden katong pagkalaglang sa tao, dili. At the construction of the Tower of Babel, ninumdum ka. Katong pagtukod niya itong mga tao niya itong panahon na tore ni Babel. Kung sa may ilang tuyo. Ibaw kung sa tuyo nila itong mga tawhana. Nga ilang kabuton ang Diyos pinagi pag kanang tukod o tore. You see? Tower. Nga ilang kabuton ang Diyos. Mo na ang buhat sa relihiyon. Mo ni kaamgid sa relihiyon. Buot nilang kabuton ng Diyos. Magbuhat silang ilang kaugalingong paningkamot, hala, pakigbisog, hala, kanang, sa pa ubang mga adjective nini, kanang paningkamot, okay?
nga aron makabuot nila ang Dios, aron sila dawaton sa Dios. So nagsugo dito sa pagtukod sa mga tao sa turi sa Babel. Karon labihas kadaghang mga turi ni Babel. Ang buti pa sabot, labihas kadaghang mga relihiyon nga nidagsang ni kalibutan na. Labihan. Ug ang ibaw kag unsa ilang emphasis, empasiya nining mga relihiyon. Ibaw kag unsa, mayong buhat, paningkamot, mayong binuhatan, matarong, kanang honored, respected sa katilingban, good works, human good works, mo na ilang emphasis. Now, sa diha nga ang tao ana sa relihiyon, ibaw ka, he is the most miserable person in the world. Miserably. Kay nga naman, diha sa relihiyon na ang mga kaguliyang, confusion, kalibog, disorientation, misery diya sa relihiyon. Now, ni ay prinsipyo akong dadon diyan nimo. Ang tao, dili gayon makapahimuot sa Dios pinaagi sa iyang mga maayong binuhatan. Dili. Kaya ang mga maayong binuhatan, dili makaluwas ni bisan kinsa. Besides, ang maayong binuhatan sa tao, baho sa tubangan sa Dios. To God, they are filthy rags. Iba kapag unsa na? Trapo nga mahugaw, baho. God is nauseated sa atong mga maayong binuhatan ato, manggod. Tawhanon, manggod. Now, sa may gisulti des Episo 2, 8 ug 9. We have been saved by grace through faith. Na, pagtuo. Not of works. Na. This is not good works ang buot pasabot niini. Dili kini good works, but a gift of God. Gasa kini sa Dios. See, akong balikon katupag kutlo niya itong mga Ephesians 2, 8 and 9. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works. Underline that. Not of works, lest anyone should boast. Basig na ay manghambog na ako ra may laki kamayo kong tao, nakabuhat ko nini, nakapatukod ko rabi ang daghang simbahan, all of this, naka-outreach ko, nakasangyaw ko, kunya daghan ko na naluwas. Mauna ay mga human good works. And again, human good works stink. To God they are filthy rags. Kaya ang pagkamatarong sa Diyos hingpit. Ang ihas tao, dili hingpit. Minus R na, gamay nga R. Apan ang iyahang pagkamatarong sa Diyos is plus R, capital R, kay perfect righteousness. So, man can never reach God's level of righteousness. Dili og dili gayon. Di yun makatupong. Di yun makaapas. Now, karon, muyisgot ta karon o kaluwasan. Dunay ingnon ta 3 phases of God's plan. Tulo ka mahugna. Or approaches to the plan of God. Ang naguna ni ang salvation. Okay? Ang nagunang hugna, maong kaluwasan. Acts 16:31, John 14:6. Ano ning John 14:6? The Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mao ni kaluwasan. Okay? Human makadungog ang di magtotoo, makadungog siya sa mayong balita sa kaluwasan, mugamit siya siyang kabubuton, mudawat ba siya, mutuo ba siya, o musalikway. Ana aragit niya.
It's a matter of choice. So mo na kaluwasan. Sa iyang pagdawat, iyang pagtuo, siya maluwas. Adto siya sa langit. Apan siya nga mo sa likway, iyang balibaran, ang gasa sa Dios then, unsa man, dili siya maluwas. Wa siya kinabuhing dayon, mahinukman siya. He will be judged forever. Unya, karon ang ikaduha nga hugna, nga midawat kang Ginoong Jesucristo nga ilang manluluwas, sila luwas, they are already believers in time, dinhi sa atong panahon. O ang mando sa Dios, ang pulong, nagaingon kanimo nga magtutuo na, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Isuwat na sa imong notebook o sa imong iPad, kamong mga bag-o pa. So, believer in time ka na. Magtutuo ka na niining panahon. This is the time to prepare. Prepare for the next life. Kunyang ikatulo, inikahuman siya mong kinabuhi ng kalibutan na. When your life is over, God takes you home. You die physically or the rapture, whichever comes first, kung unsa may muna. You now are a believer in eternity. So, tuwa na ka sa eternidad. Magtutuo, matuwa na sa eternidad. Ug ang bersikulo nga refer ni mo ang Revelation 21:4 nga nagkanayon nga God will wipe away all their tears from their eyes. All tears from their eyes. There will be no more suffering, no more pain, no more tears, no more death, because the old things are passed away. Okay? Mao na ang tulo ka mga hugna or approaches to the plan of God. Kadtong mituo, midawat na kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas, misud automatic, misud na sila sa plano sa Dios. They have just entered the plan of God. Nga mao ang atong title nining atong gisgutan karon. The plan of God. In fact, not only the plan of God, the protocol plan of God. So, salvation therefore, balik ta, is the most important phase for one to be in the plan of God. Gusto? Salvation. Mao nang iyawi tanan. O kinimisugod dito sa cross. Faith alone in Christ alone. Kay ang krus mao kini ang yawi ngadto sa plano sa Dios. Og dinhi una nato hununga og aton ipadayon ugma. Okay? So dinhi ako kang pahimangnuan og pahinumduman nga dili ka mosipyat sa sumpay o pagpadayon ini kay aron tuhog yun nimo, makutlo yun nimo, makatunan yun nimo ang tanan, unod ba hinining atong hilisgutan, dugukan sa atong title, which is The Plan of God. Magampo ta karon. With your heads bowed and your eyes closed, we are going to close our Bible study nining adlaw, directed towards those who are without Christ, without hope, without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe, kini, higayon kini, it's a moment of consideration. It's a moment to put everything else out of your mind. O gunaw-na lamang ang persona ni Ginoong Jesucristo. Unsa may buot pasabot ni ining tanan? Unsa may Kristyanismo? Well, Christianity is Christ. Relasyon kini ngadto sa Dios pinaagi kang Kristo. Ug usa lamang ang paagi to have that relationship samtang ang balang kasulatan nagkanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now,
Sa akon ang ginaingon sa atong pagpatinaw kanimo, ang mga maayong binuhatan, tawhanong maayong binuhatan, kining tanan, all the works you can do, have nothing to do with your relationship with God. Nga naman, tungod kay ikaw makasasala man. Tungod kay ikaw dili man hingpit, as God is perfect. Tungod kay ang iyang pagkamatarong, kinahanglang mo sa likway sa dili matarong. His righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, bisag unsa pagdaghan sa imong mga tawhanong binuhatan. And that is where Christ comes in. That is how important our Lord Jesus Christ is. Tungod kay siya lamang ang bugtong persona nga makapresentar kanimo nga way sala before God. He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, miadto siya sa cross. Miadto siya sa cross for one reason, to die. Pagpagamatay, alang kanimo. Pagpagamatay, alang sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. Wa niya ibali kung kini mga tawana mo sa likway ba kaniya o dili. He died for them. Mao kanay grasya sa Dios. That is God's absolute grace. Kung sa pasabot niya na, nga nagpakamatay siya alang ka na ito, sa ibot pasabot, it means that while He was hanging on the cross, samtang nagabitay siya dito sa cross, kay ilamang gilansang ang atong Ginoo sa Kristo, ang Dios nga mahan mibubo sa tanan nato mga sala ngadto sa iyang pagkatao ni Ginoo sa Kristo. Kay nanagiya man siya duha ka kinaiya sa tao, kinaiya pod sa Dios. So didto ihuho sa Dios nga mahan dito siyang pagkatao. So iyang gidawat ang tanan itong mga sala upon Himself. And when He did that, iyang gibayran ang utang nato sa sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Kaya ang sala, God, spiritual death. Si Ginoo si Kristo namatay sa gitawag og substitutionary spiritual death. Aron dili kita di na ta mo buhat pa niya so that we don't have to. Hubusa ang balang kasulatan, the scripture says, tungod kay gigugma sa Diyos ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak, si kinsa ang mutuo kaniya dili malaglag kun dili manag-iyag kinabuhing wala na katapusan. Now, you understand why. We also know that by grace you have been saved through faith. Ug kanang kaluwasan dili imuha. It's not of yourselves. It's a gift of God. Dili kini pinagis mga binuhatan, paninang kamutan dili. Lest any man should boast. Si Pablo may nagsuwat niini tungod kay siya nakasabot bahin sa grasya. Siya nakasabot sa kamaynungdanon sa gibuhat ni Ginoo Kristo. Ug busa karon in this moment of consideration, by your thinking, do I believe or do I not believe? Kay mauro ba ka na ang isyu? Ang imong kabubuton, higala, your free will is the issue. Do you accept the work of Christ or do you not? Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. Kinabuhing dayo na ka na. So right where you sit right now, you can make that decision for or against Christ. Let us pray. Now, Heavenly Father, we thank you once again for your wonderful word to us, so that we might understand ourselves, so that we might understand the world around us from the divine perspective.
There's no other way to understand you, Lord. How we think we can make it up. We can make up our own viewpoint. But it's a matter of choice. So, we thank you, Father, that we have that wonderful knowledge of you and your way of salvation that you have prepared in eternity past. We ask all this in Christ's precious name. Amen.